Ring. Ring ring. Oh, hello. Hello pre, kadam ba kang Rolly? Si Rudy. Ako kanum dong kahil sus kinalimtan eh. Kagit bina sa limintan ni. Giduan mo siguro to kaigit na siya. Kadua na kaigit kadua. Umahaw pa niyo to kaigit na. Disud kinamalimtan na eh. Noon bata pa noon miya to pero kaigit gid siya. Yung isnibi na daw to ron. Ulain pa ato pamaloy lang ko ato kay yung misis lagi daw na iring-iring na taxi driver. Oh, itsuraan daw yapang nga tao, dako nga tao, itsuraan. Oh no! Siya dito nakago dito tao, nakipagubat dito sa US. Kaya US Navy man siya. Yung misis di, gubat po. Adi, sa kinsa man ini? Ay si Rolly din ni pre. Imbitaon tanta ka sa atong reunion ba? Isabay po na ako sa anniversary na mo sa akong misis among kasal ba? Ay nakini mo pre ay. Tisa pre. Akanang, Oh no! pre. Mas una sa balita, report ng Tsismosa, maraming nagalit dahil sumusobra, ngunit hindi patinag